Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama! Kinigyan yung Kuya Joel Binse, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang mga kasama kay Sonan, awhagon gyapon kamo namo nga mogamit sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Gugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. O mga kasama mga higala, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Wilson. Inigibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, atong magtatampo si Wilson. Kini ako problema ang bahin ni sa akong asawa. Pagkadili ka anak taon na ning akong asawa taon. Ganun na problema ko, no? Inaniyon ako pagsugod ang mga pakita mo. Kinsirang iyang asawa. Ako taon, bisag ko. Dong, Ay, ako asawa kuyugi ko dong, B. Sama tali. Mag-jogging ko. Unya ng jagi-jagi eh. Forbida. Uy, laino, ani niya, uy. Ang uban di ang asawa, kuyugan gid sa ilang bana nga mag-jogging, kay para dili na mamabdos ang ilang asawa. Dali na mamabdos ang ilang asawa. Sure, O mamabdos gani, dili maglisod og panganak. Sas! Sige na ba? Pagkatugas ako ni, uy, bida. Hey? Nya, dili ka. Day. Dili ka ba? Day, pahuwas ka, day. Wa pa gani ko palingtad dong. May kakaiwa ka pa rin tako. Murang hapit ang di ka ginawa tao. Sige, uy. Diya lang ka. Balikon ta lang ka nga ni, ha? Paway lang sa kaniya. Bye! Ako di ba yan na? Di ba siya nga ko ito, gikan ko sa trabaho? Kuyugon kita ko kaning jogging. Di ba yan na? Kapait pa! Unsa naman mo, Edna? Saon sa manay? Wa pagod na masudlig tiki ng tiyan mo? Nay, bisag wati, wa pagid kasud, nay. Unsa mo di ay? Unsa na nambanan ni mo, dili ka mao? Ay, ambot lang. Naunsa naman tao ng tawhana, oy, mura magkuhang nas effort. Nay. Sa man na siya? Di na siya kamaong tapulan lang yun na siya. Nay. Dong Wilson. Naunsa naman sa taon ka? Taon itna? Bati din yung panimay no, nga way bata nga magdagandagan. Unsa? Bati kaayo ang panimay ba, nga way bata nga magdagandagan da sa sala. Nindot kid og naay magdagandagan bitaw. Sa'yo gusto ni mo. Naman nas pahak. Gusto ko ng dagan ng bata. Ay. Unsa man? Nuhol tag bata? Aron nagdagandagan din sa itong sala? Abag magkada. Nga nung manuhol man ka. Gusto ko makakabata magdagandagan diha. Unsa man tao? Di manuhol ta. Nas pahakay, nas kirat. Gusto kiat kinang mga bata sa Riverside. Pagdagandagan na to sila din. Paraw mangi ka bisag unsaon, Wilson. Paraw ka. Kasabot ko sa kong asawa taon, pero ang tinuod, pabuang-buang lagod ko, kayo mo gud siya, kay baos, unsay akong problema. Unya? Kasabot man ko ang imong problema, pre, pero so na naman na. Karon di ba na problema hagod, tila na problema ko.
Hindi man problema, pre. Ang problema mo yung kayo. Ay, ano masasabi ka, pre? Ang ako yung problema, pre. Kay bao taon ako asawa nga, di ko kahatag anak, mao na. Ano magbawa ka? Ano mo rin masukod kontinuod ba? Nga, Mahal ko niya? mahal kasi mo asawa. Bida, Tinuod bang nagmahal siya? Dili siya mag-uulog, dili mo ka anak. mao ba? Di ba? Mao sa no? Mao nga, ayaw. Huwag kaya nga kagulanan na. Ayaw na problema. Yung sa may buhaton ako, sultihan ako kung asawa nga, di ko makatag anak, usaman. Ta? Sulti, mas maayo gid lang may bawo siya. Huwag kay gitago, kay matod pa. The truth will set you free. Yung kadawat ka ako asawa, di ba? Kaya noon magbuhat, noon naglain. O di ba, mag-away ni noon nagmayo, manggita siya glain, porbida. Kana na ninyo. Sabuti lang ninyo. Istoryahe di ay, pasabta lang ba, pasabta. Nga di mo sugot, be, unsaman. Bulag! Ang tinuod problema yun ko kay sauna, no? Sauna na ko hinigugma ba? Wa gyud mi kawatulog anak, bisag kadaghan gyud mi mahitabo. Mao nagkaingon ko nga doon na gyud ko yung problema. Kay katong una na ko hinigugma, naaman siya anak. Unya? Gusto ko mawa na ko problema kadiyot na tayo. Aron di paglampad ang ako. Wala sa isod ako botilya. Waiter! Waiter! Oh, sir? Pwede ko duha ka botilya, day, be. Duha, sir? Oh, duha ka botilya, day. Murag, dako tingali problema, sir, da. Kadiyot lang, sir, may kuha. Sibaw siya doon ako yung problema, da. Lamion sa mga kanahan, da. Bumbuang, hindi ka rin, bugha ka na ko. Kira ba yung taon ko makahatag o anak? Oh, sir, dada o. Ah, Dada imong order. Napakay orderan, sir? pwede ka. Ha? Pwede ka ba? Lada, uy. Unsa may pwede, uy? Pwede ka ba nga matibol ba? Itablet ka doon. Oo, pwede man. Depende. Sige. Mayo. Kung sa'yo order mo, pag-order lang. Tungod lagi kay nakainom ko atong higayon na natintal gyud ko sa maong babae og nagsalig nga dili ko makaahatag og anak. Mao nga nagpatuyang lang gyud ko hangtod nga may nahitabo na mo. Ala, sir, uy, grabe man sa day ka mo dag balito. Ay, bayaran ti ka. Sir, uy, dili ba ka kuingon ana nga bayaran, sir. Ang tinuod, nadan nila yung kanimo, kay gwapo man ko di ay ka. Sa unsay buot mong ipasabot, ha? Dili man ko ang babae nga bayaran, sir. Ang tinuod, first time pa manin ako nga gidako customer. Pero sige lang, ganahan sa ko kay gwapo man sa ka. Pero dili ko bayaran, ha? Bariyan ti ka lagi. Hindi ka masugot. Ako muna, libre din eh. Libre, pero tagailang ko pang taxi. Away problema. Pila man? Usa ka libo lang. Taxi o sa kalibo? Ambot, waba ka kumailan itong bayana. Pero guwapam sa siya. Puti. Unya? Diin man kagabi, uy. Nga wa naman ka makalaho sa tong kwarto. Diha naman ka nakatuog sa sala. Ay, huwag kalibutan taon na hubog ng taon kay kong nauli. Nagadi ko kalibutan, nagdihara ko sa pato gabi eh. Oh, naunsa baya ka. Kalikot na dito ka kay manglakaw ta. Oh, asa man ta? Adto tas doktor. Kung sa man ta? Magpa-check up. Kuyugan ta ni mama. Adto tas iyang doktor. Ha? Kiyawan kay ko, kay pag-ingon sa kong asawa, mga to, Miss Doktor, kay magpa-check up, unya kuyugan, Miss akong ugangan. Nabala ko nga, may bawaan ko nga, di ko kahatag og anak, og sa dihang na check up na be.
Base sa akong paghimog eksamen ninyong duha, dunay usa ninyo nga di yun makaanak. Dunay problema. Patay. Kinsa man, Dok? Oh. Kinsa, Dok, uy? Sigon sa resulta sa akong pag-eksamen ninyo, ikaw, sir. Ako, Dok? Ikaw ang way diferensya. Sorry, Mrs. Ikaw ang dili makaanak. Ako? Wa ko kasabot sa kong gibati pagkadungog na ko sa gisultis, doktor. Nga ako may way diferensya. Ug ang akong asawa si Edna, siya may dunay diferensya hinungdan nga wa gyud may makabaton og anak. Unya. Pagilak na. Ay, bisag. Di ka makaanak. Di gyapon na rason nga mabugnaw ko di mo. Ikaw gyapon ang akong asawa. Og ikaw ang akong gimahal. Wilson, unsaon naman lang. Di man ko makahatag ni mo kanak. Ay, problema na. Problema na. Kadaghan na magdiayon ng anak ka. Pero ligon, yapon kayo ilang panag-uban, di ba? Di na makatibang sa kong gugma ni mo, day. Dong Wilson. Hoy, Wilson, Ma, atiman na ng ayo ng akong anak, atiman na pag-ayo ha. Ayaw sa pasagdi. Karbasigod sa mahitabo anak, ha? Magulanon ba ya kaayo na? ay mama sa day. Di na may tabo mo. Pasagdan ako ko asawa. Bisag di may kabatog anak, ma. Di may tabo nga biyaan o pasagdan ako siya. Hinaot nga tinuod ng imong gisulti. Utaw na mo, eh. Ako ibang matuon mo. Nga di na may tabo. Nga magita ko glain. Salamat, Wilson. Ayaw na kong kagool kung noon sa mga mag-ampot ang milagruhan tas ginoo nga makabaton taganak. Ang akong gikabalakan ba nga basig mangita kaglain. Para makahatag ni mong anak. Ida sa na istorya. Ay, lagi na may tabo lagi tao. Na ako na isaan mo. Di ko magitaglain. Basta bayaan. Ay, oo. Promise. Promise lagi. Bida sa... Bantay bitog masakpan pa ka. Nga magikalambigit kang laing babay. Magpakamatay git ko. Ginamahit pabo taon. Idna love kay tika. Idna love kay tika. Basta lagi. Masakpan ta gani ka. Nga doon na kay laing babay. Aw magpakamatay ko. Unya ini kahuman. Akong i-post sa Facebook. Nga ikaw mo'y nakaingon nga nung nagpakamatay ko. Bidunguang di ay itong unsap. Saan di mo pag-post na Facebook ka? Patay na mo ka? Oy, joke, labi tao dong, oy. Pero, oy, og tinuod magigani nga nagbinuang ka, o magbinuang ka nako, tinuod sa ginako nga maghikog ko. Di ta ka pagkatugon, hamukon ta ka pirmis imong pagkatug. Hangtod nga maghikog na lansag ka. Anak na ka diya, mamabdos. Huwag imo kong kagon. Bilakan mo tigatikang mayo. Bahala ka diya. Bahala sa ka, basta mauna. Pangabungay mo dyan ng imo taon na eh. Basta, karon nga nahibaw na ka nga dili ako ang makaanak, ayaw gid pagbinuang, kay oras ka masakpan ta ka, maghikog ko, kagon ta ka, di ta ka pakatugon matagabi eh, sigyan ko naglabtik imong itlog. Sige ka rin, binuang di ay pagkakindot mo yan mo. Pero tigid taon akong amping taon nga di ko makasas kong asawa. Bisan sa mga pagduda na lang ba. Kain hadlok lagi taon ko kisultin nga kung iya ko nung kagod taon. Mauto nga, milabay ang pilakabuhan. Nakita na ko ang murag nabalik ang pasalig sa kong asawa na ko. Kay nakita mo yun niya nga wag yung ko magbisyo. Kunya? Dong, marag, di man siya ko makahatag ni mong anak, kunya, mingaw man kong kitara, o sa kay maayo og managop na lang ta, Dong. Managop ta, day? Oo, managop na lang ta. Punya, day, pananglit ba? Kani pananglit lang niya to, ha? Kung makasagop ta, anak o usak ka kriminal, or anak baron o unsa pa na diha. Nya, kita mo iluoy kayo. Kita mo mag-antos, samtang ang mga ginikanan, inahanamahan, yahay kayo. Mausad, no? Ato sa nang na og maayo, day, ha? Nganong, mangulsulta ta kung unsa ito buhaton ba na nato padanglit managop ta ha sige Dong.
lipay na lang sad ko kay at least ba murag naulian akong asawa. O gawa na yun di mag-uol. Pero samtang nagdaga ng mga adlaw, dito sa akong trabahoan, may nanawag na ako sa messenger. Oh, uy, kinsam ning nawag. Ni Ams messenger na ako. Oh, pamilyar na ko na ni Bihana. Tubago na ko eh. Hello? Hello, kuya? Ah, kinsa ni? Ay, wala ka magkailan ako, kuya? Oh, kinsa ganin ni? Si Juanita bitaw ni. Oh, Juanita? Katong imong gida sa hotel, sa motel. Katong miadto ka sa bar bang akong gitrabahoan, imo kong gi-table. Unya pagkahuman, imo kong gi-out. Oh, ikaw to? Oo, kuya. Ah, oo, dyan ato ni mo. Ala, wala na ba ko makatrabaho sa bar, kuya, kay dako ang akong tiyan. Ah, ano? Namabdos naman ko, kuya. Human atong nangitabo na to ba? Wa may laing nakahilabot na ako, ikaw naman. So, imo ning bata akong gisabak. Ah, unsa? Bangi ko, kuya, B. Kung ba ko trabaho. Sa una lang ning akong anak, ipakuha ko na lang ni. Ay, oo ko kada kung saan na. Binuang di ako eh. Mauni ron akong problema kay mura gihasol na minun ko ani bayhana. Gusto magpatabang kay lagi. Wa diyan kasi trabaho ko no. Pero imposible kayo kadtong pagkahitabo na mo. Kausara, nagtuo man ko nga di ko kapababdos kay ako may dunay diferensya. Mao to nga gidasok gyud na akong tanan. Saon na ako ani? Sultihan maka ako akong asawa no? O pasagdan ko lang ni bayhana. Pero kung ako samuk-samukon ko ani bayana, magsamuk-samuk din ako. Paliw tambagi ko ninyo. Usaban kon kamoy pasultihon, Wilson. Thank you. Ma'am, good morning, ma'am. Excuse me. Good morning. Dong Pedro, good morning, Dong Pedro. Good morning, Jodong. Sulta ko kay good morning in town. Day Dato, good morning, Day Dato. Jinjen. Morning. Good morning mga mama. Salamat kayo sa inyong permi papalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy Permi ang mga bata niya para sa mga dagko ang Don Pepe Dark Chocolate.